So, balik na punta. Lakaw-lakaw guys. Okay, karon pa ko nakabalik. Ma-enjoy ko 10,000 steps karong adlaw po. Nag-sunscreen ako. Kay kabalo ko init kayo. So akong sunscreen 50 quality cute plus 50 SPF. Okay, sulfactor 50. Sulfactor 50. Anong dala ko plastic bag kay ako sa tong musaka ko dito sa bukid. Okay, di naman ko yung mga agian ditong mga kwarta nga ginagmay mga botelya ba ako ibutang diri. So nakuyaron ako pundong ako sa tong piggy banks. Okay, kay kung maglakaw-lakaw man lang nadaghan ko makita ang botelya akong puniton. So maglakaw ko ka adlaw ana nakakita po kung buti mga 10 crowns. Okay, that is me and money. Ato ko dito sa bukid sa Tulpin Road katong nabitoy view nga overview ang city. Niluras panahon karon eh. Ma-surprise ka ni guys kay iniglingi na news palibot green na kay tanan. Diri balay naglimpyo ko sa una. Adiri dito. Oh, diyan. Yeah. Gana kay maglakaw-lakaw na aning panahon kay bitaw mo ba yung pagsugod dito sa spring. Okay? Feel kay nimo ang new world, new life. Sa imong lawas, sa imong psyche, sa imong feelings, sa imong senses. Feel kay nimo. Ambot inanaba mo kay ako kay meaningful mo. Okay. Naka-follow jud ko. Bisa ka-follow ko guys, bisa mo pa ipagpanubo ani guys, oh. Ani? O di ba? Maka-follow jud ko sigo. Inaani guys kung if you possess longer life, you have to follow what is going on in spring about the nature. Kami nani oh. Kaya na sila percentage nimo. Okay? Na sila percentage nimo sa imuhang nature. Di ko palit, pero yung nagbantay halot ko niya. Mahimuot ko kay kuan. Nanubo na sa happy. Siguro mga 2 weeks from now or approximately 1 month, summer na tanahon guys. Nanubo na siya tanan. Namuliskad ng mga kabulakan o green ang mga kahoy. Anang panahon na. O sige, maglakaw sa ako. Og have a nice day. Og pag-abot ako sa balay, so naapa ko taka nga bread, kay himo kog bread. Kay gahapon na ako akong anak nangadto mi og free nga lupis ba. Mga butang, then ako nakita ditong akong gidala himuan og bread, pero perfect ito siya himuan siya og banana cake, pero tulo siya ka divider, gidivide siya tulo na naghimo kog bread ka adlaw. Nagbalik na ako ay hapon ako to ibutang sa oven. Og before that naghimo ko pandesal, pwerte na akong kaon og pandesal og giparisan po na ako sulong mor merinda. Hello. Oh, pwede pa tinda-tinda oh. Tinda-tinda siya diha. Oh. Kana mga bata sa elementary o high school, pwede pa siya magtinda-tinda di ana oh. Nga nasa mag-crochet sila or na sila drawing. Ita balik ila balintag tag 1 crowns, 5 crowns. Pwede po.
Kasi na sila kanang gi ipunan ba. Yeah. Nagkaus ako diri. Og see you soon.